guys, tsada kayo no. Nanaday ko karon sa Bukidnon dire sa Libuna. Salamat sa pagtanaw katong previous nga video. So karon mag road trip ta from Libuna Bukidnon padulong sa Cagayan de Oro City. Dire sa taagi sa Dahag. Kamulo og construct ang dalan didto. Sa atong tan-awon. I hope inyo gyapon kung ubanan karon sa akong pagsuroy-suroy. Tara, let's go. Kinawe Blooming Farm na adres sa wala. Na sila bag-o karon. Slow down gyapon kay na-eskwelahan. High school siguro na din.
guys, na overlooking dia na area. Sada kayo. Diara sa highway. Ay karon pag pagduol na ta ato. Bawal umusot. Nata sa Barangay Gango, Libuna, Bukidnon. O ni pinakadaan gasolinahan dire. Nagdagan guys. Inay gatong nasundan. Check alas 3:40 sa kahaponan. Overtake na guys. Dagan ka pangagi karon. Di po man ang dalan. Lisod ang overtake ka ni. Nahinay na lang ta. Dari siguro overtake na lang. Eh wala na. Hinay guys lang. Nag-slow down na siya. Po daw pag ugya po ng gasolinahan. RB Golden Gas Station. Ada eskwelahan dire. Slow down na. Usana Academy. Ada gini nga dalan. Cafe, coffee, beer, food, and silogs. Bigil man ang dalan. Okay ra ito magbaklay kasulod. Siguro ni dere guys, apit sa ta dere. Alright guys,
Right niya, pitaan niyo. Okay. Naichada ka dito. Overlooking man eh. Wow. Wow. Dalan siguro ni Pohon. Sorry. Chada man. Overlooking ra ba? Wow. Namugudad daw itong Highlands kaganiya. Nakita na to. Dalan siguro ni. I am not sure. Para guys. Brown na. Padulong dito. Hindi mo ko makapakita aerial view good sa inyo. So alright, balik na ta sa atong road trip. Let's go. Padayon ta sa atong road trip. Sana ini nga bambu. Bambu na kahoy. So niapit lang ta dito kadjot. Na overlooking. Tambayan sa Gango. Diya tayo ganyan ako kanang naigiagian sa bao-bao. Diya tayo ganyan niagi. Itong last na ako nga video. So dire tayo straight ta. Padulong tag Cagayan. Nagya pa checkpoint dire yung katong animals quarantine. Nagya po yung overlooking diya unahan. Dili na ta maapit. Chata biya nagyapon diya. Dire sa right part. Ako ka nang na yung mga nagtindog-tindog. Sila. Picture na sila. Overlooking man dire good. Wala akong old videos dire kay nag-video man ko dire last time. Ano yung Ernesto Cafe sa wala. Alright, paubos na ta. Pasulod Cagayan. Time check, it's 4 p.m.
Oro City. Ay, checkpoint rin. Oh, tsada naging dalan rin yun. Ano simentado. Dugay na iguwala kagid rin. So, naspalto ni. Tsada na ikaroon na. Tapos niluag na. Nakamulo sila construct. Padakaan ang dalan. Dire pa right morning padulong sa Gusa. Tsada nilang dalan, no? Hanapay wala na man. Okay, stop man. Go na guys. Pamulo ilang kwan. Road construction. Kapay wala na uman sa daring area. Niabog ng dalan dire.